sige. Pila ka box mo Riklan? Ha? Sige. Isa na to sa kang Riklan. O, ado ka say, o ka una to sa ikaw. Ikaw. Si Say, si Alshel. O sige, ato na to ka, dato ka kuan. Sakay Ariel, upat ang sakay. Ayan. Tapos Mama, asa man ka ma? Agsakay na day ka? Aguna na day ka? Pag hinay-hinay mo, doy ha? Tabok sa kuan? Dani ging, kinsay mo sakay? Kamura? Asi kuan? Sige. Ama ka Alshel. Kinsa pa isa dana? Ha? Ay si Mama dana? Sige, dali si Mama. Ayan si Mother oh. Tapos si Ondoy. Kaligris dagat si Ondoy. Aman si Mama Ondoy, aman si Mama. Mga ligo mi sa dagat, guys. So family bonding. Ayan si Mother, nagsakay na dani sa kay Rimon. Tapos si Alshel, dito siya magsakay sa kay Rimon. Ayan. O sige na, hinay-hinay mo. Kuan ha? Rimon, balikin rami. O balikan rami. Ayan na sila guys. Ayan, hinay-hinay biya doy. Ayun na, nagkayagaw ang mga bata pagsakay ng ng motor. Ayun, magkaligo kami ng dagat guys. Family bonding. Si Tata nandoon. Tapos si Budog nandoon din. Sila ni Mr. Gingaya nandoon. Si Papa nandito. Ayan. Si Mama nakasakay na doon si Mama. Si Mimi, dito pa si Mimi. Naiwan pa si Mimi. Agay ka, very good kiss ni Mami be. Tapos si Otek nandito guys. Ayan. Tapos si Lilin Vlog. Hi guys! Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Yes, thank you so much sa inyong lahat. Tapos ang dami naming pagkain na dala. Eto may saging oh. Saging. Dili pa ni siya hinog. Hinog-hinog na ni. Tapos mayroon kaming utan ng ka. O di ba? And mayroon kaming niluto ni Lilin na adobong manok. At mayroon din pansit. Eto pansit. Tapos ano ba ito? May bihon pa guys. Ito bihon o tingnan ninyo. Ayan ang bihon. Tapos ang kanin dito nakalagay sa balde. Ayan. Tapos may mga plato kaming dala. And may tubig na rin. Ang drinks na to, Len? Walay drinks ni mo diha? Ubos na ang drinks ni Lilin dito. Kaya, ayun. Abang-abang na lang guys. Mamaya doon sa dagat sa aming banding. Diba? Thank you so much guys. Abang-abang. Ayan na guys. Sila na po ni Papa. Ug ni Utik. Eto guys. Ang tubig, eto. Tapos kaning kahon. Uy, ginoo pagkabugat ba ay. Ayan, oh. Ayan, pagkabugat. Sige na. Okay na, nasira na ang kuan. Sige. Usa na ay dakop di ay? Basig si Doy nadakpan to ah. Wala doon nakabot na? Wala tayo pabalik to? Nadakpan ta ani gahak. Asa man ni karga sa kang jungjung ni? Ayan na guys. Eto. Dito ito ikarga. Palit pa man tagkuan jong soft drinks. Sige na. Pwede naman na unya jong ikuan jong no. Kung ihikot ni mo dana idiretso rag sulod ang kuan no. Balik na lang. Ang isda, ha? Balik pa day. Balik sa isda.
Oh, balik lang ta Kila palit. magandang sugba dito. Oh. Dira guys. Isibog Unya imutiin. dakpon ka. Nalagi sa pantalan unya magsuri-suri ka diya sa May malay mo kuya kay. Kuan, highway. Sa mo kuya. di dakpan ka. Isibog sa imutilin. Basig mga hilis na po niya tong chinilas. Sige na si kuya raw si. Sige na. Mami magpalit niya sa isda. Day, unami day. Dito na kami guys. Ang nangyari, umulan. So ngayon, ito ang pangaligo jod. Mimite. Ha? Mimi. Si Mimi. Alo, wala pa nakakaligo si Mimi. Napitpit na. Giahak na. Ayan guys, umulan. Katong na cottage. Kay paghunak ko bayasad og naay cottage diri no. Ayun ang mga bata doon oh, naligo na sila guys. Tapos umulan talaga. Ayun. Hindi kami maka-video-video dito. Hoy! Alina kay ba mauli na kinaguan? Ligo ra tag-ulan. Yahak, uy, nag-ulan guys. Nindot na ba unta diri oh. Ayan oh. Kuanan ka dito, nag-cottage ka dito. Gi aha kani ah. Paghuna ko bagnay cottage dani. Sabi ko sa nag-cottage ba man taga-ulan ngay. Agwanta ta dani mura tag ulula nga gipang pitpit dani. Na si mama oh murag turyok. Hindi pa ako guys nakaligo ng dagat. Tingnan mo anong nangyari. Sige na mamalin ta dito ta. Saan? Ayan guys, lipat kami doon sa may cottage kasi akala namin may cottage dito. At akala ko rin na may cottage dito. Wala pa na kasi ka nakanagre? Karon pa, Ay, di ay. eto guys, nagkagubot na. Nagkagubot na. Kaya pala umulan kasi nagdala sila ng payong. Ayun, ang nangyari. Hala si Mimi, napitpit na gid si Mimi. Ali mi. Agoy, ginuo ko mura na si Mimi ug kuan oh. Mura si Mimi tuk mo. Sige na. Wala na naulahi diha. Kisa ba to sa nina nga kuan oh? Agoy, ginuo ko bayot. Anong nangyari sa aming pangaligo? Pit-pit na. Lipat kami doon guys sa my cottage. Kasi dito walang cottage. Hindi ko rin alam dito na wala palang cottage dito. Timing na umulan. Ayun, ang resulta. Wala na si Mimi, mura nag agoy, ginuo ko mi. Ay, ginuo ko, mabuang ko. Hala. Hala. Baka manok pa na kayo. Taktay na mo. Mabaklay naman ka ha. Bakay ra mo kay rasa. Na. Ayan ang ano namin, Pepsi. Hala, yung taon si MJ. MJ, anong nangyari MJ? Ha? Hey guys. Hala. Hala, papa, ang kanon, napuno na nagtubig. Naimpas. Ma, sige na. Giaha kaniya nga pangaligo, wa na. Maligo muna kami sa ulan. Tamang-tama kay Pagsakay na natutuyo. asa. Motor, dungjong. Di, kung sakay kay Danlog. Nangayo kag mga balingtong ta. Ada na sorry. Ha, dool ra? Ay, na tapuno. Ah. Ayun guys. Lakad kami papunta doon. Daan pa jud ko nga muulan jud kay dagom-dagom baya. Ay, wala naman lagi nag-uwan. Kaya pag abot na nato kay bulyado. Wa na si Madir. Wa naman lagi ka man nagkiang-kiang. Tagay, drama galing ko. Dapat ganang paglakaw, tungkol paglakaw. Ayun guys, sa unahan lang ang ano namin puntahan na may cottage. Sus, giaha kaniya. Ayan, dito kami guys. Ayan, may cottage oh. Ayun. So marami dito. Ayan si Mader. Naunsa na ka Mader? Nagkurong-kurong naman si Mader. Aglakaw oh.
Basig na, Ginoo ko mother. Ginay ma. Sige, Lin. Kalin. Ayun, maraming tao doon, guys. Maraming naligo rin dito, oh. Ha? Mugani kaysa dito ta nga wag diha kuan. Ayan, may cottage dito, guys, pero hindi masyadong maganda ang cottage dito. Pero okay lang kasi may malagyan ng mga pagkain dito banda. Namalhin na sad sila. Namalhin sila, guys. 30 ang cottage. 30? So kani duha to kwaon. Ha? Unsa? O kani duha lagi. Ayan. Here na kami, guys, sa area of kuan. Nangabasa una, nangapitpit, nawala ng uwan, oh, balik na lang ta dito. Lin, balik na lang ta dito. Kani-gani duha ka cottage, no? Ayan, here na kami, guys. So maka-plaster kami dito. Kaysa mag-kuan mi dito nga pag mag-uwan na pod. Noon nawala ng uwan pero walay lamisa dito, walay plaster. Mao nang diri na lang transfer mi diri. Ayan si Maribel and si Budog. So kumpleto kami dito ngayon, guys. Eto, guys, bili ako ng isda para masugba na mo dito. Ano, 2 ka kilo, ti. O, tuluhan na naman ka kilo, ti. Tag 200 ang kilo, no? 200. Ayan. Walang ibang isda dito, guys. Kaya, eto na lang ang bilhin ko. Kung sa ganyan natin, kutob. Ayan, kutob. Kana lang, ti, ang wala nagkuan. Oh, takilo yun. Nanggawas ang kuan. 350 na, ah? Ah, sige ya. Dara ya, 350. Bumili rin ako, guys, ng bangus para masugba. Eto, kamatis. Kay magsugba man mi. So, kamatis o bombay. Ayan. Eto. Eto na, kamatis. Suha. Pila ni suha, be? Gismil. Ana lang ya tulo. Bili ako ng uling, guys. Asan tindira na ni Dam? Uling ako, Adam. Ayan si Madam. Uy. Tagpila gani isa, uling? 20 mil. Tuluhan na lang, Dam. Kahoy, bagol. Kahoy, duha, bagol, isa. Okay ra ba? Ay pila, tulo na, no? Ano lang, Dam? Ay, upatan na lang di ay, Dam. Ayan, upat ka uling. 20, upat, 80, no? Ayan. Yara, Dam. Eto, may uling na rin, guys. Ayan si Madam, oh. Dam, thank you so much, Dam. Yan, sao na lang ni. Ayan, okay. Salamat, Dam, ha. Ayan, bye-bye. Ang uling, Jong, dana na lang ikuan, Jong. Here na kami. Galing na kami nakabili ng isda. Eto. Ito ang isda na bili ko kasi imbis na magkilaw kami, walang isda. Bangus lang tapos itong ano isa. Kaya ito na lang. Magsugba na lang kami dito. Ayan. Diba? Thank you so much, guys, sa inyong lahat. Sa mga suporta niyo sa akin, thank you so much. Pati din po sa kay Lilin Vlog and Mr. Gingayan Vlog. Nandito kami ngayon. Kaya mag-vlog kami. Maraming salamat. Diara. Nalingaw ang mga bata, guys. Ang saya-saya ng mga bata. Diara. Uy, walay lain isda. Walay lain isda. Sana na yun yung kulor.
Ala, Undoy! Undoy! Ala, si Undoy, si Undoy! Ala, malubos si Undoy! Ala, ala si Undoy! Si Undoy, si Undoy! Ayan, si Lula Undoy! Ato ni Undoy! Sige, ato ni Lula Undoy! Ato ni Lula Undoy! Ala, sige, sige, sige! Ayan, ang saya-saya ng mga bata. Ayan si Papa, guys. Ayan, lagi pagkasaw-kasaw kay Kuan. Babasa ang cellphone. Ayan, si MJ. MJ. Agoy si MJ. Ayan. Paingon na ni maghunas. Undoy! Ayan ang mga bata, guys. Ang saya-saya ng mga bata. Ayan. Ngayon, guys, nakaluto na ng sinugba. Ito ang sinugba. Ang dami naming ulam, guys. Ito. Ayan, sinugbang isda, mga te. Ang dami-dami. Kaya, ayan, mabusog ang lahat. Tapos, puntahan natin ang Kinilaw. Si Ariel ang naghikay sa Kinilaw. Eto si Ariel, Ginoo ko. Ang gwapo talaga ni Ariel, Ginoo ko. Pinsan ito ni Doy-Doy. Pamangkin din ito ni Alan, na asawa ni Utik. Ay, igagaw din sila ni Alan. Nagkamali pala. Ito, sorry. Ito, may kinilaw kami. Kunting kinilaw lang. Ayan ang mga lamas-lamas. May suka. Lami na ba siya? Si Mother, napitpit na si Mother. Ayan, galing na si Mother doon naligo, guys. Tapos ang mga bata, masaya ang mga bata, mga te. Enjoy na enjoy silang lahat. Ayun. Ang nabili kong isda, yun lang talaga kasi walang ibang isda doon. Maganda sana magkilaw ng bulinaw or tamban. Yun lang ang nabili kong isda, guys. Kaya, ayun lang ang aming pagsalusaluhan. Tapos si Budog nandito. Ayan. Tapos may ginawa ako sa kanya na jersey. Ayan. Kasi magaling din ito mag-basketball si Budog. Ayan, Maya Mia Vlog. Dapat pala dito sa Maya Mia. Sa likod nilagay. Ha? Ay, kasi mo pang jersey daw niya. Skinsa? Bawi. Wawi? Ali dani Wawi kay. Ali. Ali dali. May manghingi ng jersey. So ngayon, unsa Rimon manghingi siya? Ali dani mon. Ali ba? Kani mo Wawi? Oh. Ayan guys, si Wawi manghingi ng jersey sa akin. Kiss una ni Mami. Ano dagat? Ay, dagat ka rin dagat. O, nagdagat. O, kiss ni Mami. O, natakot siya, di ba? O, enjoy lang tayo, guys. Tapos dito sila ni Papa. Ayan. O, kiss ni Mami. Ayaw mong mag-kiss, wala kang jersey. O, di ba? Ayan ang kanin, nilatag na dito sa dahon, mga sis. Guys, eto na. Ayan si Lilin and si Utik. Hi guys. Ayan, sa susunod si Utik na mag-vlog. Oo, mag-vlog siya sa kanyang mansion doon. Doon na sila sa kanilang mansion. Kasya ka ang kanunlim? Oo, dahil kay kanon. Tapos, ayan, isda. Ang dami naming pagkain ngayon, guys. Plato. Ha? Oh, ang sama Rimon. Mag-kiss na siya? Ha? Agay, agtulod-tulod lagi. Ay, ako na lang dool mag-kiss. Ayan na guys. Ang saya-saya namin dito. Ayan si Madam Anggeng. Eto guys, si MG.
Ayan, gitugnaw na si MJ. Nagtalikod, oh. Nagtalikod, be. MJ. MJ. Ayan si MJ, guys. Hi, MJ. Sige na, hi, Dani, oh. Huy, hi na, kay na. Wa na, gipit-pit na si MJ, guys. Ayan, ang saya-saya talaga ng mga bata dito. Paingon na ni siya maghunas. So, magtugsaw na pud ko karon. Pagkahuman ako kaon. Ayan, may bihon na. Ay, bihon ba na? Sutanghon. Bihon, tapos may saging. Ayan. Tingnan natin dito sa kay Lilin, kung ano na ang ginagawa ni Lilin dito. Ayan. May nakalagay na isda, bihon, at saka may saging. Hindi ka ba mag-stop? Ayan, ayan, ayan. Kuya sa mga grabe, ala. Grabe kayong uling, guys. Unsa naman na uling naman. Nauling naman na. Adani na naipatungat ko. Dito na sa mga bata. Oh. Ay, pikas na misa. Kana sa pikas na misa. Ikuan tong bato sa mga bata kay para kuan. Oh, pagkuan na lang dayon. Oh, dana. Tulo man nakabukli ng bangos. Ayan. Tapos ang mga bata. Kana sa mga bata, ilatag na dadto tanan ah. Ang dayok, asa mang dayok, ibutang daan sa kuan. Sa platito. Ayan, may ginawa na nasawsawan. Ayan, may ginamos pa. Dala ni tata, yan. Saan man natik? Adobong manok. Adobong manok, guys. Ayan, nilagay na. Tapos ang mga bata, tik, butang niya dadto. Tapos ang pansit, ilatag ya po na daan ang pansit. Ayan. O, diba? Sige. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ayan, may nakalagay na dito, oh. Mga isda. Tapos, ayan, may manok din. Si Mama, dito lang si Mama kasi nandito si Undoy. Kumain na si Mother. Ayan. Tapos, ang kay Mother, ito, Olo. Tapa mo na ni mo. Magsamot mo mong tiil, Ma. Isdar gani ako. Ayan, isda ka, Mother. Paano to? Ayan. Ayan si Papa. Mayroon na rin sa kang Papa. And tilawan ako ang kinilaw. Ito, kinilaw, guys. Ayan. Kung masarap ba? Pwede din makilaw pa. Unsa ni pa? Parat kaayo. Sige na, kinsay mag-prayer. Maribel, dali na. Dato na. Dala ang bata dato. Sige na. MJ? Ay, kita ang tutoy ni MJ. Patugo na si MJ, guys. Alame, si Tito. Ayan, utanang ka. Ilagay lang sa plato. Tapos ang mga bata, ging. Butangan ko sila dato, no? Ayan. So, dito, ayan, may nangka na. Ayan, ito ang aming kainan dito sa dagat. Ayan guys, mag-pray na kay para makakain na ang mga bata kasi nagutom na sila. Sige, sige na, mag-pray dani. Ang mag-pray dani si Bintoy. Sige na Bintoy, pray ka na. Amen! Ayan, kainan na ang lahat! Eto, kainan ang lahat! Kain na kayo! Ayan, kumain kayo. Magpakabusog tayong lahat ngayon kasi maraming pagkain. Ayan. Tapos dito, kumain na sila ni Papa and si Mama. Si Undoy, nakatulog yung taon si Undoy. Nagutom na sila, nagutom na. Sige, kumain kayo ng kumain dyan. Ayan. Tek, ang ako, Tek. Nana, kurang gilaan. O, sige. Ayan. Saya-saya, di ba? Kumain kayo ng kumain.
Pagkaon na, Lin. Uy, si Maribel. Uy, Maribel. Ali din ni Maribel. Dani Roya. Uy, budog. Si Maribel natudog oh. Butangin ang ihada na kuan. Naon sa baka? Ayan ang mga bata. Kuan ni datudog, ibutangi sa sudan dagto daw kuan. Kuha atong ilang plato, butangi tog sudan. Napasi amay-amay wa pay kuan oh. Ayan na guys, kainan na lahat. Dug, butangi na tudog oh. Maribel. Amo tatagay. Ano na dani? Oh, kana. Ayan, sige. Ayan. Lingling oh. Pa dito pa oh. Kaon na ta guys. Ayan. Manok. Wala. Kay manok. Ang manok doon sa kuan naglantap. Ako taguan, hatag ko lang nimo. Ang mga patek imo gilain. Ano to? Andi din. Sapaw lang sa. Kuan sa kasi lilin. Ano si tata? Naka. Alin na dani? Ni magaran tao dito. Pagdali na ta kay hurot gininiriklan karon tanan. Na gihukasan gininiriklan. Asa mga adobo na? Manang asa man kasalin adobo? Wala man adobo. Kung lagi mo nagkaon sa kinilaw. Napakisugban lang dito tanan. Wala. Kapot dai, kapot. Uy, gino ko nagdugo. Nagdugo pa. Maligo lagi po niya. Magubo na sa niya, magbasa-basa na sa niya. Arte lagi ng Koreanahan, no? Ago na napurdoy kay arte kayo. Usa may problema ni mo sad. Amang Koreanang napurdoy. Gabi ira ba nagilaka ni sa kay naguna na tagkaon. What sa? Pangaon ko na yung mama. Uy, ginoo ko bayot. Nabuang ko sa mga bata, no? Ang dami-daming ka chichiburitsi. Ayan, kaon ta guys. So, magpalain ko. Diri ako kakain sa ano? Pambot. Di ba? Ayun, ang dami-dami nila kumain sila, oh. Di ba? Ang saya-saya tingnan, guys. Tingnan muna natin dito, ha? Ayan, ang dami-dami namin, ha? Saya-saya namin. Ang dami-dami namin pagkain. Ang sarap-sarap talaga ng pagkain namin. May saging, may pansit kami, may bihon, may utan nangka. Hindi kayo mainggit sa utan nangka. Ayan, kumain sila. Nahuman na di kakaon, Bintoy? Ayun, tapos na si Bintoy kumain. Ako hindi pa ako masyadong nakakain. Eto, si Sherwin wala dito. Nagtukar ang kabuhi ni Sherwin. Maunang Ginoo ko. Angayan kung magtukar ang kabuhi ni Sherwin, angayan gapuson. Oh. Kaya eto, kami lang ang nandito. Hindi ba? Ito magsuri-suri na. Nagsuri-suri na ko dani mo na kung nabuang noon. Dani ra ko sa naay pambot. So maglingkod ko dani guys. Uy, Ginoo ko na iro. May iro dito, oh. May aso. Eto, okay na okay. Diba? Kita-kita sila sa likod. Tapos, mayroon akong pixie. Ay! Paano isa dito sa ihatag ang isa dito sa mga bata. Ang ito lang sa akin. Kain na ako, guys. Ito, saging ang sa akin. Saging. Kain tayo, guys. Yang, mana na ino di. Wala na nagtusay.
Wala ba pasay? Bisayang manok. Ay, sige. Ay, dugo. Kami ya, uy, nagdugo. Ay, ko lang sila ilipit. Pwede ko dani oh, dugo. Uy, ahak ay. Ang dala oh. Ang gusto nako kanang sinugba nga wala gyud dugo. Luod magud kung nay dugo. Tura mo, tura i-cook ninyo dito. Para dito inyo, pitsito dito. Dugang pa ka? Dugang ka ba? Dugang ka ba? Bahin na lang dani ang kuan 50. Huwag yung magpikaan ito gamay tayo. Nag-ingong ka, gamay lang. Ano nagyatan sobra? Nga mo ni ko ini. Akong kuko mula pag nagsinugba. Bukan na rin mo. Ganyan na dunya. Okay na, nagpunan pa. Putek! Dayok be, amang dayok. Betay sa dayok be. Bubuitik de, gamay lang. Ayan, dayok guys. Sarap. Dayok. Nay, palang baso na dek. Nay, palang dek. Pwede ka nagkang saging ba? Pwede nagkang saging? Pwede nagkang saging? Kisa man na magibili mo? Hindi, kumaya. Si MJ o si Undoy nagbumba og katulog. Tugso man din sila sa dagat. Ganyan ka mo ang halin. Ha? Ha? Naburi ng ka? Nabitaw ng ka. Toto? Putalisa, putalisa. Ate, ako nagtagway ako kainom. Ako nagtagway ng utan. Ha? Kok? Ah, may paisa kok. Apa dia bagian dia? Papait ka, upat ka bukaw. Ate, upat ka bukaw. Ito na. Gusto mo na among kwarta nimo. Ay, ang kwarta di ay guys. Kajot lang kay naubusan ng coke. Tandua isa? Sige, tandua isa. Tipon sa nako ni ahong liog. Uy, lakaw na mo, pagpalit na mo! Pagpalit na pero waday kwarta. Ala, nag-ilugan na sa kuan guys kasi walang walang litro. Ang nabili, 1.5. So, tagay ko do gamay dugdi. Ayan. O, insaktura, ginuo ko. Ayan, happy guys! Happy tayong lahat! Eto, nag-inuman na sila dito. Ayan, si Madam Angging. Hala, si Madam Angging, wala pa nakakaon. Ay, humana di ay. Eto, ha? Ha?
mag-kiss na siya. Ali na, come to mommy. Oh, kiss na dayon. Hoy Ariel, may panukok. Ay, hindi sa kwan ba kinilaw? Ayan. Ang saya-saya talaga namin dito ngayon, guys. Si Janjan na ang wala dito kasi nag-duty siya. Ayun. Tapos si Sherwin wala rin. Kaya kabuhi. Ayan! Perfect na perfect ang banding namin. Eto, magkaligo na siguro ko. Si Otik na siguro ang wala nabusog. Ginoo ko. Nabusog katik wala. Busog na busog. Ay, salamat sa Ginoo kay nabusog si Otik. Kailan masimple ang putik. Akailan sa tiyan ni Otik nga murag wala nabusog. Puro ako si Pod. Ay, Ginoo ko. Ayan, nagsobra-sobra na ang drinks namin. Hindi ba? Kaya eto. Ay, ala si tata ko na wala pa nakainom. Ayaw to nga ba? Wala, ayaw to nga ba? Rimon! Ay, to nga ba? Kasi tata, wala pa nakainom di ay. Wala pa. Ano? Si tata na lang ang last. Ginagawa pa. Ay, kaduha na. Busy pa ito. Ang mga bata guys ha, lingaw kay sila. Mura po sila mga kabaw nga nagtugsaw-tugsaw. Ayan, di ba? Ang saya-saya ng mga bata. Ayan ang mga bata, guys. Ang saya-saya ng mga bata, di ba? Ayan. Tapos na kaming kumain. So, nagpahuway na ang mga baksan. Ayan. Oras na para maligo na ang lahat. Eto guys, maligo na tayo. Kaya ang dagat, makatambal kani. Makatambal sa mga kurikong-kurikong. O, diba? Eto ang mga bata. Mga bata, alin na. Kaya maligo na tang tanan. Tingnan mo. Kasi gusto lumusan. Kasi gusto lumusan. Ay, tayaonik samot atong kuan. Ha? Si Tata o si Otik atong lumusan. Ayan guys, happy lang. Ayan si Mimi, atong lumusan si Mimi be. Ay, ayan Mimi. Ayan, happy lang. Eto, ang saya-saya namin dito. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ha? Eto guys, hanggang dito na lang siguro magtapos ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Pati din po sa vlog ni Lilin Vlog at saka ni Mr. Gingayan Vlog. Maraming salamat sa mga suporta. Thank you so much. Ako'y magpaalam na guys. Bye-bye!